up mga kabisaya? Good morning in Tagalog. Magandang umaga ug sa Bisaya. Maayong buntag kaninyo mga kabisaya. Karon about sa cleaning in the public road. So mga kabisaya, ang amoang point karong adlawa ang pagpanglimpyo sa karsada sa maong dakbayan. So mga kabisaya, ani anasad kami sa paghatag kaninyo og maanindot nga pagtulunan og diskarte ang gikinahanglan o pagtabang sa pagpalambo sa atong dakbayan. Let's make Toledo clean. So mga kabisaya, tara na, manglimpyo na ta. Bisaya, hey, morning Bisaya, hey, yeah, Bisaya, hey, kahit Bisaya, hey, yeah, kung gusto kang amuha magala suway, yeah, ayaw lang kung piensa do, kay si Buano, hey, Bisaya, hey, morning Bisaya, hey, yeah, Bisaya, hey, garbong Bisaya. Kabisaya, nahumana na ta og pagpanglimpyo sa maong atong gibuhat nga punto ang cleaning in the public road. So nakita ninyo mga kabisaya nga bisig init kaayo mga kabisaya, pero amo gyapon gikuha na nga mong opportunity mga kabisaya sa pagpanglimpyo sa maong
Sarsada kay bisig gamay ra kayo nga tabang sa tuang dakbayan, at least na ipakita sa nato ang atoang pagtabang sa pagpalambo sa maong atong dakbayan sama sa pagpanglimpyo. So I hope nga naanasan mo'y nakuhang pagtulunan gamay sa muang gibuhat nga simple ra ang pagpanglimpyo ra sa pagpalambo pagtabang sa maong dakbayan. Sa katong mga ni shoutout bi, so dara na ang inyohang mga shoutout mga kabisaya. So mga ni sila mo. So sa katong mga ni subscribe sa mong YouTube channel, salamat kaayo ninyong tanan sa mga nagsuporta kanamo og nagtan-aw kanunay sa moang video nga gihimo. Thank you kaayo ninyong tanan og God bless kaninyong tanan. Sa katong gustong magpa-shoutout, just comment lang mo sa ubos para ma-shoutout mo sa mong next video. Sa katong wala pa naka-subscribe sa moang YouTube channel, ang Bisaya Vlog Official, subscribe na mo para updated pa mo sa moang more videos nga pagkahimoon mga kabisaya. So yeah, mga kabisaya, don't forget to like and share this video and also subscribe to my YouTube channel, ang Bisaya Vlog Official. Thank you, amping kanunay, and God bless. Bye bye. We'll be right back.